kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Maayong adlaw sa tanan. So pasalamat ta sa Ginoo sa lain na sad kahigayunan nga din na magtuon ta sa iyang pulong. Apan before tato sugdan nga do sa unahan, magampo una ta. Langit tong Amahan og Dios nga balaan, Ginoo, salamat ning panahon nga mong gihatag gitagana sa matagusan namo ka kinabuhi. Salamat Amahan na diin lain na sad nga adlaw, lain na sad nga oportunidad magtuon kami sa mga pulong, giyahi lamdagi matagusa kasing-kasing og nahuna nga din among masabtan og maaplikar ang imong mensahe niining taknaa. Talaygon ka sa walay katapusan, tabangi kami sa ngalan ni Jesus. Amen. So now, padayon ta sa ato ang series diha sa unang Tesalonica 5:1 hangtod sa 11. So now karon maghisgot kita sa pag-prepare sa coming ni Ginoong Hesus. Prepare for Christ's coming. Sa unang nga panahon, kabalo ko nga nasayod pod mo nga kini nga tagline is dili gini mawala or lisod kalimtan. Sa unang nga panahon natay madungog nga mga evangelist, mga magsangyaw dira sa kilid sa karsada, mga mensahero about sa kaning pagbalik ni Kristo. So ang usa ka pangutana, usa ka tagline nga dili nato makalimtan, ang pangutana nga andam na ba ka? So now, andam na ba ka sa pagbalik ni Kristo? So mo na to ang pagaton-an karon nining taknaa. So ablihin yung matagos sa Biblia diha sa unang Tesalonica 5:1 hangtod sa 11. Again, unang Tesalonica 5:1 hangtod sa 11. Ako ang basahon. Uno, mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus mahitabo kining mga butanga.
Kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw, sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. 4. Apan kamo mga igsuon, wala magpuyo diha sa kangit-ngit busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. 5. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw, dili kita iya sa gabii o iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban kun dili magtukaw ug magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tawo matulog sa gabii ug sa gabii usab sila mga hubog. 8. Apan kay kita iya man sa adlaw angay kitang magmaogdang. Kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. 9. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron luwason pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. 10. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay, inig balik niya. Katapusan, 11. Tungod niini, pag dinasigay o pag tinabangay kamo, sama sa inyong gihimo karon. Ang Dios nagpanlangin ng daan sa iyang pulong. So ang kaning preparation, ang kaning pagpangandam, andam na ba ka? Ang kaning preparation, dako kayo ni siya og kahimuan. So dili lang kay sa kaning usa ka aspeto apan sa lain-laing aspeto sa ato ang kinabuhi. Example sa mga athlete, dako kayo ni siya og importante nila nga kaning pagbansay, pag-train og ayo nga mao na ang mga athlete nga sa training pa lang daan, sa preparation pa lang daan, daogon na nimo daan. So inana ang ilaha nga prinsipyo kung gusto gid sila mulahutay, kung gusto gid sila mudaog. So now, dako kayo ni og impact para sa ilaha inig adlaw na sa ting dula. So inigabot sa adlaw nga dula na, intact na sila, prepare na sila, ready na sila sa mao nga dula. Apan og ato gikumpara diri sa pagbalik ni Kristo, mao ni ang kalainan. Ang mga athlete is nasayod sila kanus ang dula, mao nang prepared sila. Andamo nila lang kaugalingon. So now, ang pagbalik sa Ginoo wala ta nasayod. Maong kanunay giawhag ni Apostol Pablo nga dili mga tulog, mag-prepare. So now, sa eskwelahan gitawag din namo og certain uncertain. So ang kaning certain og uncertain, certain na kasiguraduhan nga mobalik ang Ginoo, di gina mapakyas, di gina dili ginaingon nato nga mabaliwala. Certain kasiguraduhan, for sure gina 100% mobalik ang Ginoo. Ang uncertain wala ta nasayod kung kanus mobalik ang Ginoo. Certain mobalik ang Ginoo, uncertain wala ta nasayod unsang orasa or kanus mobalik ang Ginoo. Maong magandam ta sa atong kagalingon. Andam na ba ka? Adunay tulo ka butang atong paghisgutan karon about sa kining pagbalik ni Kristo. So una, diya sa bersikulo 1, 2 og 3, andam na ba ka? Are you ready for the suddenness of Christ's return? Ang kakalit nga pagbalik ni Kristo. So now, adunay duha ka observation nga ato ang makita diri sa klase sa mga tao. Sa bersikulo 1, 2 og 3, adunay mga tao nga aware nga kalit nga mobalik si Kristo, suddenness of Christ's return. Napoy ang uban unaware nga kalit ang pagbalik ni Kristo. Now, bersikulo 1 og 2, mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanos mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo nasayod, aware, kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. So now, ato makita diri ang mga taga Tesalonica, mga Kristohanon sa Tesalonica is natudloan na bahin sa pagbalik ni Kristo. Ingon man sa mga prophetic nga mga matters, natudloan na sila. So ang
ni Pablo ang naa sila'y idea nga mobalik si Kristo, pero ang pagtudlo ning Pablo wala sila'y idea kung kanus mobalik si Kristo. So kalit lang ang pagbalik ni Kristo. Walay season, walay ini nga panahon or adlaw or oras nga gitaganang mobalik si Kristo. Now, kalit lang kaayo. So, here, ato ang tanaw na versikulo 2, kaning, og sa English, ang pagbalik ni Kristo, og sa English is nanay the day of the Lord. Ang kaning the day of the Lord, ang kaning phrase is gi-quote ni Pablo sa Old Testament nga idea. Wala lang ni nagpasabot nga single day, o sa rin ni kaadlaw may tabo, wala lang. Kundili, tibuok ni nga season nga ang Ginoo mag-advance ayang ideya hantod sa katapusan nga hukom. Mao ni ang the day of the Lord or pagbalik ni Kristo. So here familiar ni sa Old Testament ang kaning the day of the Lord or pagbalik sa Ginoo. Familiar ni siya sa mga Israelites nga panahon nga ang Dios mo intervene nga na sila'y gubat, na sila'y kalisod, ang Dios mo intervene. Mo na ta, will wait for the Lord and the day of the Lord will come. O mo na sila, magpaabot ta sa Ginoo, be still. Nga ang Ginoo moabot. O ang Ginoo naa. O ang Ginoo moabot or mo intervene sa ila. So ang idea ni nga the day of the Lord nga ang Dios na ay timing, na ay iyang kaugalingon nga oras, ug ang tao naapoy kay galingon nga oras. So kaning nga sense sa pagbalik ni Kristo sa iyang nga panahon is mao ni ang sense nga i-fulfilled sa Ginoo nga hukman ang kalibutan o pagbalik o inubanan sa iyang himaya. So now, mao ni ang Christ coming or ang pagbalik ni Kristo. So now, kita, ingon nga mga Kristohanon, aware ta, natay intact nga panghuna-huna ni ini. Dili lang kay sa Kristohanon sa mga Tesalonika, kita usab natudluan or nasayod ta, aware ta, nga kini mga butang nga, kini nga adlaw maabot sa kalit nga dili nato, wala nato damha. So now, alita sa mga versikulo 3, alita sa tao, klase sa tao nga unaware or wala sila'y bili or wala sila'y kanang walay pulos nila ang mao nga panghitabo. Binuang paggali sila sa mao nga panghitabo. So versikulo 3, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. So now nadto na tay duha usab ka observation sa kaning klase nga tao nga unaware or dili tagaan og bili or walay pulos ang pagbalik ni Kristo. Wala ra na para sila. So nay duha ka observation. First, sa ilang pagka-unaware, nahimo silang ignorante sa ilang gisulti, sa ilang saying, sa ilang gisulti. So inig-ingon sa mga tao, saying, sila nag-ingon, nahimo silang ignorante tungod kay unaware sila or ingnon na to, dili sila matinuohon sa mao nga mensahe nga mobalik ang Ginoo. Unaware sila sa ilang gisulti. Ikaduha, unaware sila sa kalit. So now, gi-emphasize diri nga kalit moabot kanila ang kalaglagan. Sa versikulo 3, kalit moabot kanila ang kalaglagan. Mao ni ang unawareness sa ilaha nga grabe kakalit nga uy mao na dayto. Dili mabantayan. So ang kaning sama kakalit sa sakit nga bation sa babay nga nagbati. Ang buti pasabot niini nga kaning maglabor ang usa ka babay, una certainly naay kasiguraduan maglibor gina ang mga anak, dili kita ingon nga chilang. Maglibor gina ang mga anak. Ikaduha, suddenly, kalit na nga panghitabo. Ikatulo is irresistibly, dili malikayan. Okay? Dili gina siya malikayan, irresistibly or inevitably, dili gina kapugngan. So inana ang pagbalik ni Kristo nga kalit. So luoy ang mga tao nga unaware sa mao nga panghitabo. So now, ang kaning nga text
teksto nag-declare ni o nagsulti ni about sa pagbalik ni Kristo nga kalit kaayo. Sa another nga passage or another nga mga translation, gihulagway usab nila nga ang pagbalik ni Kristo sama sa twinkling of an eye, sama sa pag-twink sa ato ang eye, pag-twinkling sa ato ang eye. So hinuon daghan usab ang mga nituo niini nga mensahe usa nakita ni ana bisan pa sa simple nga statement nga ni promise ang Ginoo nga mobalik siya is kita matinuohon ta ni ana apan na sa kalibutan is naadyoy mga klase sa tao nga dili motoo or wala naibili para nila dili matinuohon mga scoffers kung sa English pa maghatag pa na sila og mga bugal-bugal absurd nga mga statement so regarding sa pagbalik ni Kristo og loy lang kayo nga maabot na nga adlaw and then ulahin na ang tanan. So now mao usab pod na ang kita nga aware usab pod na nga challenge nato nga mga aware nga isulti ngadto sa mga unaware nga mga tawo nga kalit kaayo ang pagbalik ni Kristo. So ikaduha, andam na ba ka? Are you ready for the sonship of Christ return? Ang kaning sonship atong sigurdoon sonship anak atong sigurdoon nga kita atong kaglingon nasayod ta nga ang Dios ato ang amahan kita iyang anak so gitagaan ta og gahom nga mahimong anak sa Dios ato anang sigurdoon nga mo kalit sa kalit nga panahon nga mobalik si Kristo diri sa kalibutan sigurdoon nato ang kagalingon nga kita iyang anak. Okay, so now aduna po tayo duha ka butang observation sa sonship of Christ return. First, ang contrast of sonship. Na ay contrast, na ay versus. Okay? Ikaduha is consciousness of sonship. Conscious, related ra sa aware. Nga kita anak conscious. So first, contrast. And second is conscious of sonship. So versikulo 4 ug 5, apan kamo mga igsoon, wala magpuyo diha sa kangit-ngit busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw dili kita iya sa gabii o iya sa kangit-ngit. Okay, klaro kayo ato makita na ay contrast hayag or kahayag or adlaw og kangit-ngit na ay contrast. So ato makita diri do sound kuan ni siya sound personal ni sa matag usa nato ka kinabuhi. Wala ni nag-talk about literal nga darkness o light but nag-talk about ni sa ato nga espirituhanon nga kinabuhi kung aduna ba tay relasyon diha sa Ginoo anak bata sa Ginoo. So nag-talk ni about simply Christian o non-Christian light o darkness. So now mao na contrast sa sonship nga ato nga makita. Usa sa mga ato ang makita diri nga kita ang kahayag. So nagingon ang Biblia nga si Jesus ang kahayag. So kita ingon nga anak sonship sons kita nga mga anak mahimo usab nga kahayag ngadto sa kangit-ngit. So sa size ato ang buhaton busa dili kita mga tulog tungod kay kita naa sa kahayag, kita naa sa light, naa ta sa conscious. Versikulo 6, busa dili kita mga tulog kay conscious ta, aware ta, sama sa uban kun dili magtukaw og magmaligdong kita. City kasagaran ang mga tawo matulog sa gabii og sa gabi usab sila mga hubog. So ang kaning sleep or pagtulog wala ni pasabot nga kanang sleep nga patay or any nga kuan aspect kundi nagpasabot ni sa espirituhanon nga tulog or naa sa darkness espirituhanon nga aspeto. So ang kaning sleep or kaning pagtulog busa dili kita mga tulog karing tulog nga gipasabot dire nagpasabot ni og first ignorance nga imong
ignorante, nahimong unaware, ikaduha insensible, ang kumatog insensible. Buot pasabot ni pagkatog, ikatulo, no defense sa kalit na pagbalik ni Kristo, wala joy mahimo kay tulog na asa kangit-ngit. Og ikaapat is unactive. So inana dili ingon nga lagsik kundi tulog iyang espirituhanon nga bahin, tulog ang iyang espiritu. Ingon nga kita nga conscious, ang opposite sa spiritual nga watchfulness kay spiritual sleep. Okay? Ang opposite mo ni ang contrast og conscious. Ang opposite sa spiritual nga watchfulness mabinantayon kay spiritual sleep, asleep karang natulog. So now ang opposite pod sa spiritual sobriety kay spiritual drunk. Ang kaning sobriety is pasabot ani kay serious or solemn. Inana ang mga klase nga mga behavior dili kanang mga tao nga makita nimo sa club, makita nimo sa mga pleasures o asa nga mga dapit. So dili inana ang kaning sobriety. So mao na siya, opposite niya ang kaning spiritually drunk. So mao na tag spiritually drunk sa word nga drunk is atong mahatagan og emphasis nga kalibutanon. Okay? So kita mga Kristohanon giawhag ta nga magmahimo kitang mabinantayon, watchful o sober. So mao kato nga opposite. So now, ang atong consciousness sa sonship ni sa pagbalik ni Kristo, tagaan tagatungod nga mahimong anak sa Dios. Ang atong consciousness, ang atong awareness, ato kining gamiton nga opportunity sa pagsulti ngadto sa uban nga mga nakatulog, ngadto sa uban nga naa sa kangit-ngit, ngadto sa uban nga unaware. So now ato nang himuon ang pagmata, ingno na lang nato nga pagmata para ma-opposite nato sa nangatulog. Ato himuon kini sa ato nga kaugalingon. So now, ingon nga mga Kristohanon, privilege nato nga isangyaw ang mayong nga balita, privilege nato nga i-preach, imantala ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nahilayo diha sa tiilan sa Ginoo, nangadto sa kangit-ngit. Tungod kay kita, again, ready ta sa sonship sa pagbalik diha ni Kristo. So now, ingon diri sa Mateo 24:14. Ako ang basahon, Mateo 24:14. Og sa dili pa moabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga katawhan. Okay, akong balikon, og sa dili pa moabot ang katapusan, meaning pagbalik ni Kristo or end, katapusan, iwali ngadto sa tibuok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahimo ang tanan, mahibalo ang tanan nga katawhan. Kini nga tahas para ni nato ingon nga mga aware, para ni nato ingon nga mga nagmata, para ni nato ingon nga conscious nga kalit nga pagbalik ni Kristo, para nato ingon nga mga Kristohanon nga atong imantala, atong iwali sa tibuok kalibutan ang maayong balita. Ato ani nga dako nga tahas nga gihatag sa Dios. Ug ato kining gamiton, dili kini nato nga ingon nga palabyon lamang tungod kay dako kayo ni kahimuan sa matag usa nato ka kinabuhi sa pagtuman sa sugo sa Dios. So now, sa ikatulo, andam na ba ka? So, are you ready for soberness of Christ's return? So now, ang kaning soberness, Bisaya ani is magmaugdang na sa bersikulo 8, lalom gihapon. So na ang kaning sober, wala ni nagpasabot siya nga related siya sa seryoso, related siya sa solemnness, related siya sa positive ni siya pagkamaayo, pero in solemn and serious nga paagi. So now, wala ni nagpasabot usab nga humorless ni nga dili na lang jud mag smile ang kaning sober.
So ang kaning nga behavior sa tao is nagpasabot ni siya nga kabalo siya mo value, proper value sa butang or sa mga butang. So now, ang opposite ani nga behavior, ang opposite ani nga sober is makita nato sa bersikulos size og city. Ang katong nangikatulog, katong naggubog-hubog, mo na opposite sa sober. So atong nakuha ang ideya. So now, ang kining mga tao nga makita nato sa mga kalawayan, sa mga pleasures, sa mga asa nga bars, mo na dili na sila klase ng mga tao nga sober. So now, mao ni ang ato makita diri, giawhag andam na ba ka nga soberness of Christ's return. So firstly, sa bersikulo 8, so sober and watchful soldier. Mao ni tulo ka butang, tulo ka observation sa kapusan nga punto. So first sa bersikulo 8, ako balikon, sober og watchful nga soldier. Soldier na siya tungod kay apan sa 8, apan kay kita iya man sa adlaw angay kitang magmaugdang. Mo nay sober. Kinahanglan nga ang pagtuo og paghigugma himuon natong sama sa taming sadughan. Og ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. So now makita nato diri nga si Pablo nagamit siya og image, nagamit siya illustration sa usa ka soldier nga intact nga soldier, equipped nga soldier. Okay? Nga watchfulness nga soldier, sober nga soldier. So now, ang example sa maayong nga soldier, makita nato nga equipped siya og armor, og andam siya. So now, ato makita diri ang pagtuo og paghigugma sa bersikulo 4. Kinahanglan nga ang pagtuo og paghigugma himuon natong sama sa taming sadughan. Faith and love, pagtuo og paghigugma nagrepresent nga breastplate sa usa ka soldier. So ang breastplate or kaning armor is nagcover siya sa lawas sa usa ka soldier, basically sa mga importanteng mga vital nga organs sa usa ka sundalo. So walay usa ka sundalo nga moadto sa gira, walay usa ka sundalo nga moadto sa panggubatan nga wala nagsuot og armor. Sa mausab nga wala siya nagsuot og armor, wala siya taming nga dala nga protection sa iyang nga lawas. Sa mausab nga ingon nga Kristohanon, walay equip diha sa pagkinabuhi, ingon nga Kristohanong pagkinabuhi kung wala niya gisuot ang pagtuo og paghigugma, ang faith og love. So now, ikaduha is kaning hope of salvation. Sa bersikulo 8 gihapon, taming og dughan og ang atong paglaom sa kaluwasan, hope of salvation sama sa helmet. Protection siya sa ulo. Protection siya. So ang sundalo, importante niya ang breastplate, importante niya ang armor. Og labaw sa tanan, importante pod ang yang helmet nga magprotect niya. So now, ang kaning hope, ang kaning paglaom, hope of salvation, ang kaning hope nga nagrepresent sa helmet, wala ni nagpasabot nga sense sa mga wishful nga thinking. Dili inana nga pagpasabot, kundi nagpasabot kini nga confident kita, aduna tay paglaom, aduna tay hope, mag-expect kita nga naay kasiguraduan mobalik ang Ginoo sa umaabot nga mga adlaw. Okay? Mao na ang paglaom. Mao na nga tong kasiguraduhan nga mobalik ang Ginoo sa ulahi nga mga adlaw. Bersikulo 8. So now, sa bersikulo 9 og 10, ato makita ang diri nga security sa ato nga future. Aduna tay ngon nga Kristohanon, intakta sa armor sa faith and love, pagtuo og paghigugma, ingon usab nga Kristohanon, ato ang helmet, ato ang paglaom. Okay? Makasiguro ta nga ang Dios moabot sa ulahi nga mga adlaw, aduna tay paglaom og dili lang paglaom, ingon usab siguradad natay kasiguraduhan sa ato ang maabot nga mga adlaw, natay security sa ato ang
umaabot sa ato ang future. So na bersikulo 9, Dios Gis, ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gis, gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay, inig balik niya. So now, og atong nabantayan sa bersikulo 9, ang Dios wala magpili kanato aron silutan. So at ibutang nato sa situation diriya sa ato nga matag usa ka kinabuhi. Ang status sa tao before ta nakaila, before ta nakabaton og kaluwasan, kitang tanan Roma 6:23, sa Romans is nahilayo ta sa Dios o kitang tanan candidate nga silutan. Okay? Apan ang Dios wala magpili nato aron kita iyang silutan. So basically, kitang tanan ngadto sa imperno, ngadto sa kangit-ngit, hilayo sa Dios. So apan sa karon is wala na ta nahimo nga candidate or appointment sa wrath or sa kalaglagan tungod kay bersikulo 9, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesus. So now, naobtain nato ang salvation pinaagi ni Hesus Kristo. So wala pa ta nakaila sa Hesus Kristo, kitang tanan kandidato ngadto sa impierno. So now, sa English ato ning emphasize gamay ang interesting lang diri nga idea ni Pablo sa pagsulti diri nga sa bersikulo 9. Og sa English nani siya appoint og obtain. Ang appoint, ang Dios wala magpili appoint kundili aron aron maluwas ma-obtain nato ang salvation. So now, ang kaning appoint og obtain nag-emphasize ni ang appoint, nag-emphasize ni nga ang Ginoo is sovereignty. Ang Dios gamhanan sa tanan, ang Dios mo'y nagkontrol sa tanan, ang Dios labaw sa tanan. Sovereign siya. Siya ang mag-appoint. Okay? Ang kaning obtain or nakuha or na atong naabot, nag-emphasize ni dire sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa cross. So now, ug ato makita ang mensahe sa kalawasan, ang full scope sa kalawasan, ang appoint og obtain. Appoint ang kalawasan, makita nato nga naay divine initiative. Ang obtain ato sa nga makita diha sa work sa gibuhat ni Kristo ibabaw sa cross, mo nang kita ingon nga nagtuo na atay kasiguraduhan sa atong umabot, na atay kasiguraduhan sa future tungod kay lig-on ang atoa nga baruganan, lig-on ang atong nga foundation, lig-on ang atong assurance diha sa kalawasan. Na kasiguraduhan ta nga maabot ang mga adlaw nga si Kristo mabalik diri sa kalabutan, uban ta kinuyogan sa iya nga himaya. Nga makaingon ta sa bersikulo 10, buhi o patay man kita, nigbalik sa Ginoo, uban ta niya na atay kasiguraduhan, security ang atoa nga umaabot, ato ang future. Sa katapusan, bersikulo 11, tungod niini pag dinasigay og pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. So now, sa English para comfort one another, edify one another. So ang pagpasabot diri ni Pablo, sa pagsulti ni Pablo diri, ang pagpasabot niya dili kanang take or dili dawat og dasig, dili dawat og tabang, kundi out siya, out. Pag dinasigay kamo, pag tinabangay kamo, pa-out siya, dili siya pa-in. So ang buot pasabot ni ini, ang ideya ni ini, kitang tanan nga mga Kristohanon sulod sa simbahan, matag usa adunay tahas. Matag usa is active nga participant sa pagdinasigay, active nga participant sa pagtinabangay. Dili passive nga spectator lang, nga nagtan-aw lang, okay? Mao na ang buluhaton nga tagsa-tagsa every believer nga ato ang i-share ingon nga simbahan. So now, nindot kaayo nga makita hangtod sa katapusan nga mga adlaw nga magbuhat ta niining mga butanga.
hantod sa pagbalik ni Kristo nga makita nga nindot iya mga kaanakan nagtinabangay, nagdinasigay hangtod sa katapusan nga mga adlaw. So mobalik ang Ginoo, ang pangutana, andam na ba ka? So ang Dios gusto kani nga adlaw unexpected. Ang Dios gusto kini nga adlaw unexpected. Apan ang Dios usab gusto ng iyang mga anak andam sa adlaw sa unexpected. So naay kasiguraduhan kita diha sa Ginoo. Buhi man kita o patay, andam ta sa pagbalik diha sa Ginoo. So now, grabe dako kayo ang pahigugma sa Ginoo nga diin ato ang masinati nga even hantod sa katapusan nga mga adlaw iyaga pong gipadayag ang iyahang pagkadios diri sa matag usa nato kakinabuhi. So now, dasig sa matag usa, tagline nga pangutana, andam na ba ka? Mobalik si Kristo. Magampo ta. Ginoo, salamat nini nga dako nga panahon nga oras nga imong gihatag nga di nagahisgot kami sa imong nga pulong. Among gi-acknowledge man, among gituohan nga wala kami mabuhat kung wala ang imong nga tabang. Tao lamang kami, Lord. Tabangi kami aman nga diin amo kini ma-apply imong nga pulong, imong nga mensahe nining taknaa. Salamat amahan nga diin maabot ang mga ulahi nga mga adlaw na kami kasiguraduan diha kanimo bisan sa kalit nga panghitabo aduna kami paglaom, aduna kami koptan amahan nga ikaw. Salamat Ginoo padayon ka magaprotect sa tanan nakadungog og ana kita sa mensahe karon. Ikaw Ginoo padayon giya kanila, magatabang kanila. So padayon na mo sa unahan, ikaw magabugos ka na mo inubanan sa imong agugma, inubanan sa grasya o kalinaw, dalaygon ka sa walay katapusan, tanang kadungganan imo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo, sa tibuok kong kasing-kasing.